Hello guys. Nataron sa Danau guys ha. Diataron ilam sa kahoy. O nagkaon ta diri guys oh. Nikarota na ito paningkuan. Akong sudan guys. Sinug ba? Sinug bang haw ba? Haw na? Buko sa haw na. Kabayan mo dito sa Danau guys. Nindot kayo diri. Sea of Clouds na area dito ko gikan. Nga. Nag-style diri sa kaon. Way restaurant. Pili ra kag balay imong kanan. Mamili ra kag sambaya imong kanan guys. Na mga silbidura na to na. Tanawa. Maya to mga silbidura dia. Uy nagluto ani atong gikaon guys. Way restaurant dire. Nani dia ang unahan ani Sea of Clouds, Danau, Bohol. Hello guys. Diyan na punta. Dai, sinabaw na yun sa taon ta ni. Klaro kay na. Muna nga mo ari ba ako isulti ninyo guys ha. Mori kay mug Danau. Suruy-suruy mo da nya aptan mo kanang oras ting kaon. Duo lang mog balay. Ana dayon mo dito. Ngay mo katahuran ingon giday mo te. Pwede ko mukaon dati. Miyon man na. Okay na dong. Pila mo kabuok. Duha mo kabuok. Ang tagbaya na og 4-5. Nay duha ka kuana na nga di mo kaon. Ya lugar anang duha ka tawo nga di mo kaon. Inyo na. Inyo na. Ya bayad mo na. May restaurant diri. Gawas og magdamog baon. Magdamog baon okay ra. Na may dahan libon diri. Yan ang pudahan tubig na daplim. Okay ra po magdag tubig. Tanawa guys ay. Tanawa. Ha? Klaro gina eh. Kaon sa tanin nyo ha. Paningot ako guys oh. Grabe, inita sa baw eh. Tawa. Kaon eh. Muna talaga Danau.
Ara mo balay-balay mga on. Balay lugar sa pahat sa mga unay sa ilang balay. Inyo ha, pero bayad mo ha. Hindi, mahal. Igo-igo ra. Na, hindi ka markansi, kaon kung mayo. Ya, shout out tayo diha. Shout out ta sa atong mga followers diha. Biyahe nyo mga idol na rin, naglaglaag sa Danau Bohol. Gikan ko og Sea of Clouds. Gikuman na ni. Ato ko sa adventure. Sakay ko jeepline. Lamay kayo ng kanon dito guys, kay bagong ani guys ba? Awa. Bagong ani ba na? Ibaw ko, ipangguto mo diha. Ibaw ko, nagtanaw mo na ako, gusto mo. Darang buko guys eh. Buko guys. Sa? Tanaw ano na eh. Buko na. Kara sa mga pakyaw. Pakyaw niya ha? Oh, di masuk kulog kuan pakyaw ah. Yep. Outlet. Hello guys, isuro ito mo guys ha. Manang kaon, gabi singuta eh. Gabi singuta. Daray nagluto guys ha. Ako tagay isuro ha. Tatay oh. Ha. Kaway-kaway siya dia. Kaya apil tagas kong vlog. Kinsa may Naras sila diri guys. Diri ko kaon. Ba? Muna ato mga mangluluto nga lami kayo luto oh. Oy, class, ko anay. Sabang. Lorito na ni dagang kanta nga ginupost niya. Ana ka rin kanta? Ah. Manganta katahi ko kay ako man. Duay sa imong kauban nga tulog ka kanta ko. Ha? Tulog ka kanta. Mo ba? Ang kauban. Kagani ko no guys, taga Danau ni Bohol. Ato ni amigo. Ano napagaw ko kasi mo. Mukanta ta ni siya. Ya, saon mo nagipagaw mo ni. Hapon mo ra kasi bangan mo gabi nga tutoy na ko. Pas lang sa taron. Di lang sa taron kantaron. Di lang sa. Guys, sagoy patuyo to sodo. Kita na. Tara guys. Dali. Daghan kay mi diri eh. Inombre. Tara. Klaro kayo. Katugos kalsada. Pino ba pinobre. Hello guys. Mugawas tas kalsada guys kay alams na. Ang tayo mga toyo dito. Basta kay man natagkaon. Mo ta kung gingon guys. Mga rimog Danau. Mo na yung hatag nga tips ninyo. Nga aron di igud mo gutmo ug mari mo diri. Si clouds ni unahan na ni. Da. Danau kay na. Nawala nga ng palibot. Hello guys. Data hunong kadali ari. Data dali ari, kadali ari tindahan. Sakop lang gyapon ni sa Sea of Clouds. Relax ata diri. Skala sa tagamay. Palandong tagamay ba. Higop sa ta diri bugnaw. Naway daghang bugnaw ko diri. Relax ata. Data parking ari. Data parking diri. Relaxing sa ta. Wa sa ta magpadaggaton pabukid sa ta. Diba guys? Sumol lagi ng padaggat eh. Pabukid na punta. Tanawa na mga timpla sa tuwang lugar tayo. Klaro kaya na. Sea of Clouds na unahan na. Pero wala na Sea of Clouds ron hayag naman kayo. Nagapil clouds pero wala na sea. Standby na dari kayo. Natas Danau ha. Danau Bohol ta. Relax sa ta. Halo guys. Kabanti sa tagamay ha. Kaya tutong unahan to. Ikan ana to ba? Balik sa ta dito. Banti sa tagamay. Dara tayo. Tanawa guys. Tanawa na. Nakarsada rin ang get kuhan guys. Ha? Relaxing gina. Nagsagot taon-taon eh. Ano lang? Chill-chill ba? Wala lagwa ba? Taro. Walandong tagamay dito.
Di ba? Sea of clouds to sila guys. Sea of clouds to sila. Daghan gitu sila. Wala lang tamo appeal sa ilang sabay dito kay gusto na to solo. Nusara ba? Panaway lang mo dahil kung siya makita nyo guys. Sige, ki na ba? Ikan ba yung pakal sa ito? Akong kauban deh guys. Dari. Akong kauban deh. Kauto na sila. Kauto na sila. Ay mga bata deh guys. Ay mga bata deh. Taga diri na sila. Mga bata. Ano mga bata nga mangita horon deh guys. Ningon ka na lang nga kuya. Ano ba? Lumig kayo paminahan ba? Ano mga bata nga mangita horon. Doon pareha. Dumuban guys nga. Ningon lang ay. Noy. Bati na kayo na noy eh. Sakit na kayo na paminahon eh. Pero kanina mga bata, butan yun. Tayo daghan kayo nangagi guys. Sea of clouds to sila. Daghan sa to sila. Kuha na to. Kuha kayo na to. Kanay, sami. Oh guys. Oh, daghan dito. Kauban na ito. Nabiyaan to guys. Katong kuyoga guys, nato. Ya kay ka. Di mo silbi o grade ride eh. Ang tawag ni muna kung sa Oscar. Oscar. Muna siya. Oscar to. Ngutana, giwa lang kauban. Ya bye-bye na ta guys eh. Kapoy na ko. Basta kay natas Danau. Danau Bohol ta. Bye-bye guys. Nata dire. Nata nag-parking dire on sa gutaon tani. Oh. Nata diri. Nata video guys ah. Oh, nata diri. Nata diri nagparking guys. Gikan tag Sea of Clouds Danau. Kamo guys, ganahan mo sore Sea of Clouds. Ari lang mo diri mga kinanglan mabot mo diri 5. Alas 5 kadlawon nga wa pay hayag ba. Kaya ang Sea of Clouds na guys, busog jud kay mo. Abunda kay yung Sea of Clouds na. Wabot mo diri mga hayag na alas 6 buntag. Alas City, sorry na lang. Wala na cloud, sea na lang na. Ya guys eh, humano na nato guys. Usa kay di ako Danau ya, Tanggong. Ay. Lakaw ta di. Shout out sa tabi. Shout out sa ta sa mga idol na to eh. Shout out sa ta diri guys. Shout out sa ta diri. Motorsikop. Shout out motorsikop. O si Watermax. Shout out dia. Undoy tutit. Shout out. Shout out. Bye-bye na ta. Bye-bye. Bye-bye. Oh, dapat usad rin guys. Oh. Moto yung mga kuhan guys. Kauban to nangagi kanina daghang kayo. Bolang noon sa to sila. Nga, nalangan man. Ito yung mga bata nga kusiunong kigul at sa unang panahon. Langan-langan nun sugoon. Kusing kigul eh. Inat mga. Bye-bye na. Ay, mga bata guys. Wala nilang madua. Lahiras mga bata lungsod. Cellphone man to dito. Dirila ha. Malbuna lang. Nanara ka sa'yo. Malbuna. Bye-bye na guys eh. Bye-bye. Bye-bye guys.